Hi guys! Short story lang da. Short story. Yes. Before that, okay. Naiusa ka elepante. Dayunay ni kamang hulmigas. Nya niabot sa ihang dunggan. Ug naay gihunghong sa iya ha. Nakuya pa ng elepante. Unsa kay gihunghong sa sa hulmigas sa elepante no? Ako isulti ha. Ningon ng hulmigas. Buntis ko, ikay amahan.